Hello, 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 mayong gabi. Hello. Mga kabisdak, mga kabisaya, mga kahigalaan, welcome to Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako si Ate Binky, inyong host, gikan sa Ontario, Canada. Ug ako po si Ate Gilma, inyong co-host, gikan sa Edmonton, Alberta, Canada. Yes, two Bisaya woman. One mission to inspire, to encourage, and connect Bisaya around the world. Okay, bisan asa ka karon mga kabisda, naamang ka sa Canada, sa Pilipinas, sa United States, sa UK, sa Europe, okay, sa Australia, Switzerland, kung asa ka man kasulok sa kalibutan, Japan, saan ka man dapit, okay, asa man ka dapit. Tagalog ba yun saan? Welcome kayo diri sa among Little Online Bisaya family, okay? Yes. Kuhaan na ang imong kape o tsaa. Lingkod, relax, og makigistorya uban ka namo. Yes, kanamong duha og ayaw kalimot pod og comment kun asa ka karon. Tell us. Okay na ang isa ka viewer. Salamat sa imong pag-ubang kanamo. Please Asa magtanaw karon? Asa man ka nagtanaw karon? Kung first time nimo dinhi, welcome kaayo. Feel free to follow our page para magkita ta matag gabi. Yes. Kung ready na ka, kung ready namang tanan, okay, let's do this. Let's begin tonight's conversation. Ang atong kulokaduldo nga topic karon, interesting kayo. Tungod kay dili tanan blessing kwarta. Diba ate? Sagar sa ato te, no? Sa ato te nga. May galing blessing kwarta. Yes. Kwarta na yun, no? Oo. Usahay sige tagpangayo o kanang dako kay nga kanang panalangin, no? Pero wala nato na matikdan nga naana sa atong nga ang atong mga grasya, di ba? Tinuod na. So bisag unsa kadako ug unsa kagamay ang imong blessings, kinahanglan jud na magpasalamat ta, no? Yes. Ay una sa tanan, ang ato bitang kabaskog sa lawas. It's a big blessing. Dako na kay blessing. Kay ako mong sa una te nga nawala ang akong kabaskog baka nang akong pagka-total disabled na ako. Ayun jud kuno nga kanang ma-realize gid nimo ang tanan kon ay ha nimo ma-realize tanan kon mawala na sa imo. Kako ang kaana te nga diha ka ka-realize nga nawala na ang tanan no? Yes, tinuod na. And also ang kalinaw, di ba ate? Ang kalinaw. Yeah. It's a big blessing. Yeah. Labang sa tanan gid te, kana bitaw naa ang pamilya sa imong duol, di ba? Naa kay nasa kay oras sa gusto ng himuon, di ba? Tinuod na. Tapos ang imong pamilya. Yeah. Our family is our best blessing, tinuod. Yeah, biggest blessing jud na sa atong kinabuhi. We have our family to turn to kung naatay problema. They're the number ones nga mukuan jud mutabang jud sa tuwa. Oo. Nya te, kuan pud te, matan-aw sa ako sa kuan ha sa kay naa may nagatan-aw. Hello sa mga viewers. Oh, hello sa mga viewers at naay nagtan-aw nya mo ka manggo but you can see it from your end. Dili makit-an sa akong end. Okay? So makita na ako after our after our live. Yeah. So it's okay lang. Okay, so usa sa siya so health, ang atong kabaskog, ang atong kalinaw, atong pamilya, atong oras sa paghimo butang nga atong mahimo, dako na kay na nga grasya. No, ako sa una dili gracias from the Lord, di ba? Oo. Kaya ko sa una tidig ko kahimo sa butang nga gusto na akong himuon, bisan pag ilis akong kaugalingon, bisan paglaba, wala gyud total bagsak kayo ba niya. Diyan ako na-realize nga how lucky you are kung
Na Mga makalihok pa ka niya, makakaon ka, imagine nun, makakaon. tinuod jud na. Yes. Our health is our biggest wealth. Mao man ay atong istoryahan gahapon. Pero ing nalagi ka, that's a big blessing for me already. Yeah. Kanang ang labaw sa tanante, kung nabitaw naa ka, kung naabitaw ka sa in your lowest moment na gani matabang sa imo mo na siya kita nimo ang tao nga tinuod nimong amiga. Yes, yes. Ang friendship sa natay mga friends nga they are just friends. Yeah. Muingon ka, oh, just friends. But then there are real friends. Yes. Makuan nimo sa Yes. imong kinabuhi. Yeah. Ang real friends pud te dugay lisod ko na siya pangitaon. Nang dili nimo mailhan sila hangtod nga O tinuod na. Kung dili naa ka sa difficult moments. Yeah. So ikaw naamang gyud kay mga naagian no, imong makit-an kinsay imong Kinsay tinuod. tinuod Kinsay imong amiga. dili. Yeah, kinsay diba? dili. Maihap ra gyud mo nang giingon nga maihap ra ang mga tawo nga matawag nimo nga amiga. Tinuod Pero mo. blessing gihapon sila. Yes. O naatay mga amiga nga Mhm. you think they are friends but they're not. Pero they showed us Yes. Yes. what true friendship is, di ba? So Yes. blessed for me, you know. Blessed lang gihapon ko kay moingon ko nga, oh, she's no longer a friend pero karang tungod sa iyang gikuan nimo, kuan na ba kana bang ma-realize nimo nga there are different So kinds. those are another topic. Those are the lesson learned from those your Yes. experience. Yeah. Learn. So we're talking about friendship. So the friendship you could see. It's a blessing too. Yeah. But those are all blessings. But munang giingon nga magpasalamat ka nga gratitude during your difficult seasons kay kato nga seasons nga naglisod ka tungod niya. Pero kung uli po tungod niya, dili po ka-realize. So those are kinds of blessing wood. Yeah, kinds of blessing. Kind of blessing gihapon nga tungod sa nahitabo para sa imo dili siya maayo pero it's a blessing. It's a blessing kay nakilala nimo, di ba? Yeah, it's a blessing in disguise. Everything. So in short, there are different kinds of blessings. Okay, there are friendship blessing and there are blessings that you thought it's not good, but pero di ay nahitabo to siya for you. Yes. Along the way, mahibaw-an nimo, realize lagi nimo nga even the smallest blessing jud na. Kay man ang giingon sa akong uyo nga sa akong bata pa ko siya nga dai magpasalamat ka ha sa kasakit o sa kalipay. Kana nga pulong mo ko kasabot ana niya na marami ko na pungot ko naguna ba nga anong magpasalamat man ko nga nasakit man ko pero siyempre dili lang ko mag-ingon kay mga tiguang baya. So naminaw ra ko ba pero as we sa paglawig na no? As we go paglawig na to sa atong kinabuhi sa kalibutan no makitaan nato nga pareha ni Mother Mary no si Mother Mary nagpasalamat man siya sa iyang pinakagagmay pinaka-simple thing nagpasalamat siya pero nagpasalamat gyapon siya nga kanang he endured those struggles nga iyang gi-endure bitaw no nga so tanan-tanan si blessing siya but being human being we could it makes us down but at the end we realize that these are blessings indeed, right? Na ingon nga small answered prayers we sometimes overlook because we don't know nga katuday mga blessing di ati no. Masakit ug kalipay those are meant is happening for you. Kakuan kaniko sa Ranet no insya nga kanaang mahitabo sa ato is happening for us. Yes. So, usahay lisod siya nimo ifatom, no? Usahay lisod nimo i-understand. Pero naay mga mapanghitabo sa atong kinabuhi nga dili gid nato kalikayan. But
It happens for a reason. It happened for a reason. Mao na nga ingon siya, blessing ra gihapon to oy. I think Lagi na? it's still a blessing. Yeah, Okay? so Yeah, no. sometimes ma-overlook na nato, no? So Kanang na siya nga kanang usahay atong yung ato man gyud maikumpara ang katong mas positive nga blessing kaysa katong mga yes. negative nga blessing no. Yes. Pero di ay ate, Mhm. atong tanan. Those are still blessings for me. Like Yeah. ano kasi kay it made us realize nga there's so many things that we have to thank the Lord for. Yes. Yes. Tinuod gyud siya ate no. So manang giingon nga ang tanan gamay man ug badako ato gyud Yes. siyang pasalamatan sa Ginoo. Ang ato nang ipasalamat. Kasi isa pareha na. Because sometimes no, 'di ba? Down kaayo ka. Yes. Wala man tay blessing oy. Just don't know when you wake up in the morning, It's a blessing. Yes. Pag mata ra nimo, pagmuklat nimo sa imong mata kay ang uban matulog naman na di naman ang mamata. Maugit Yeah, pag mata na ako, moingon jud ko nga, oh, thank you Lord kay may mata pa ko. Oh, di ba? That's a small blessing. You think it is a small blessing? Yeah. Thank you Lord, ni mata pa ko. Yeah, kanang ang ato man good sis no kasagaran kun wala gyud ta magreklamo na ta. So dapat pasaglamatan. So how kanang gratitude, ang gratitude gyud bisan kana bitong. Yes. Namatikdan ako tino ka sa pobre man gyud mi kaayo sa among pagkagamay kay wala man gyud trabaho akong tatay mag-uumang man og ano. So pero sila no mapasalamatan sila pero malipayon mi adto nga panahon bisag wala mi. So that means gratitude changes our attitude and perspective. Yes. Kung magpasalamaton dito ka sa gamay nga mga butang, the more blessings you get. Ang dagkong butang mo abot sa imuha ate. Yes, ang gratitude. Oh yeah, because ingana no, kung sa gagmayng butang mapasalamaton ta. Kung naidakong moabot, mas labaw pa tang nagpasalamat, di ba? Yes. So it's one way or another, magpasalamat yun. Mao gid ate no. So maigsuon mga kabisda, mao na siya among topic karong gabiunan no nga ang mga butang, ang blessing, ang gratitude it changes everything good no kay usahay sige tagpangayo para ang blessing kitong katubangan ni na nato makita kay ang blessing dili lang kwarta lang. So everything is a blessing sa kasakit. Nang gyud akong lolo no, pasakit og kalipay. Di ba? Pasakit og kalipay. So magpasalamat jud ka. Salamat jud ta. So sa mga nagtan-aw karon mga kabisaya, asa man mo nagtan-aw, palihog ko i-comment ninyo karon kung unsa may inyong mga hunahuna. O yung hunahuna nga pasalamatan, no? Yes. I-share po bisan isa lang, di ba ate? Tinuod na. Kada gabi matag gabi you know what, sukad ko nagsukad ta nag-join sa business. Then I realized na there's so much that I have to thank the Lord for. Yes. So ang matagabi bago ko matulog, I remember na magpasalamat jud kung unsay nahitabo anang adlaw. Yes, then you can feel nga kalami di ay matulog ug nakapasalamat ka no. Yes. Okay, so mga kabisdak, pasalamat ta ang aghat natin Gilma share niya sa iyang experience nga magpasalamat. So yeah, that's true. When you are grateful enough, you have peace of your heart. Okay, share mga kabisdak kung sa inyong blessing karong gabi. Peace enough. Bisan isa lang, okay? So, dahan salamat sa inyong pag-uban kanamo karong gabi una. Og hinaot nga bisan simple ra ni among conversation ni Ate Gilma. Adunay mo yung mga mensahe nga nakatandog sa inyong mga dughan. Di ba? Nakadaan. Padayon lang ta sa paglaom. Pagampo.
pag tinabangay ang matag adlaw bag-ong oportunidad nga mahimong mas maayo. Oh, Magpasalamat. oh, sige. Salamat kay mga kabisdak ha. Follow and share kung arang daghan na tang mga Bisaya Wala na mag-connect ha sa tibok kalibutan. No. Yes. Makita-kita usab ta og mapuhon sa atong Bisaya in Canada live talk show. Ako si Ate Binky. Ug ako po si Ate Gilma. So, amping kanunay mga kabisdak. Okay, alright. So, hangtod sa sunod. Everyone, and see you again tomorrow. God bless everybody. God bless. Bye-bye. Bye.